Nipuli si Constantine sa 312. Si Domitian ang iyang gipulihan, nag-persecute sa grabe nga pinirsikute ka ng 10 years sa last reign ni Domitian. Ang gikan sa 302 to 312, munay one of the bloodiest time to sweep out. Gingalan na nato karon og kana bitang genocide. Pagwala kanang term nila nga ang usa ka grupos kaliwatan sa mga tawanon wad udyod genocide man na naapay lain nga term ana. Anyway, maunay na abtan ni Constantine. Pag-abot ni Constantine ingon siya di magsilbi ni. Kung pamatyon lang gini mga tawhana nga part na sa atong gingharian, mudaghanig sa mo. Tinuod man. Kay the more Christians were persecuted, the more they multiply the number. So Constantine introduced something which was a little different than what the other emperors had done in the past. Ingon pa niya, we will make friends with them. Let us ask them to be with us. Munang nahitabo ang gingalag religious compromise. Religious compromise simply means dili tanan nga gusto nila matuman. Naapoy sa ato nga dawato nila. Apa naapoy ila nga dawato nato. Meaning, dili tanan nga gusto nga pagtulon-an. Naay panultihon nga falsus in unus, falsus in omnibus. Buti pasabot nga false in one thing, false in everything. Sayop gani sa usa, sayop ka kausap, sayop na yun na gitawag og gatanan. Kini nga tong higala nga pastoy sa gitawag og Seventh-day Adventist na siya gi-present nga gitawag og history. Alam ni abtong mga inosenteng mga Katoliko or wa gid masayod sa gitawag og kasaysayan daw tinuod ang iyahang gitawag og presentation. Pero alang nato nga nasayod niining maong gitawag og information concerning sa kasaysayan ilabi na sa kasaysayan sa mga Kristiyano for the first 300 years ang iyang presentation katawanan. Nga naman pinaka number 1 ingon pa niya gipulihan daw ni Emperor Constantine si Emperor Domitian. Sayop. Nganong sayop man? Tungod kasi Emperor Domitian, namatay siya ni abtong tuig 96 tuig sa Ginoo, Anno Domini. Ang nipuli sa iya, pagkamatay niya si Emperor Nerva. Then after Nerva, siguro mga 2-3 years lang ang gitawag og kini nga pag-reign ni Emperor Nerva, nipuli si Emperor Trajan. O dito nahitabo ang second or third general persecution kasi tawag ining Domitian man ang second general persecution from Emperor Nero, first general persecution. So kana pa lang sayop na, falso na. Anong falso man kay imong gi-connect, imong ipamugos sa gitawag og mga tao nga gipulihan or ang gipulihan ni Emperor Constantino si Emperor Domitian, mali. And bisan pag may tawag anang sound name lang, ano man kay ang pinaka-last persecution manggod sa panahon ni Emperor Diocletian. Dili gihapon, ngano man tungod kay si Emperor Diocletian gipulihan sa tawag anang lain pa mga emperador usa diha ang papa ni Emperor Constantino nga si Emperor Constantius. So dili gihapon gitawag og makunik. So buti pasabot gituyo sa maong gitawag pastoy na ilaron ang iyang gitawag og mga membro. Iyang isulti daw kuno kasaysayan pero ang tinuod ana iyang story dili gitawag og history. Number 2 nga gitawag og point nga iyang tawag ining gisulti. Nipuli daw si Emperor Constantino mga around 312 subala sa iyang gitawag og presentation. Nipuli mga around 312. Mali gihapon. Nga naman kinipuli si Emperor Constantino around 306 AD. Falso na pod. Ha? Falso na pod ang presentation sa maong gitawag og pastoy. Third gitawag og point. Ingon pa niya nga pagpuli daw ni Emperor Constantino nahitabo daw ang gitawag og religious compromise. Nga naman kay kanang panahon daw another 10 years nga grabe daw nga genocide nga nahitabo, grabe daw pagpamatay sa mga tao nga pagkahuman na dingon daw si Constantino nga kini kung pamatay natin mas musamot sila kadaghan. So naay gitawag og kanang makighigala daw siya dito sa mga Kristiyano. Sayop gihapon. Nga naman tungod una minority ang Christian at that time. Bisan pag niabot na sila not less than 2 million. At that time for the whole Roman Empire. Di gihapon nga naman tungod sa hinungdan
nga ang emperor kabalo siyang tawag ining majority sila, and at the same time kabalo siya nga powerful siya, magikompromiso siya ni adtong mga tao nga gitawag og minority. Sa gitawag og lohika dili na ma-apply nga klase nga gitawag og pangunahuna. Number 2, kung naa may pag-compromise dili sa part ni Emperor Constantino, kung dili sa part sa gitawag og mga Kristiyano, ngano man dili pwede nga ang dako mo'y mosunod sa gamay. Kanabang na prinsipyo mga obi mayor sisat minor nga ang dako mo'y mopasunod sa gitawag og gamay. Kung ang mindset sa SDA Pastoy nga nagpresent tawag ining bag-o lang, nahulog nga si Constantino na ay mga parte nga nisunod siya dito sa mga Kristiyano, wrong gihapon. Wrong gihapon, wrong. Pero nganong nahimo mang Kristiyano si Constantino tungod pinakauna sa gahom nga gipakita sa Dios dito niya. Sa Battle of Milvian Bridge, mga around 312, October 26, 312. Number 2, ang iyang mama na-impluwensya sa iya, kaya ang iyang mama Kristiyano na. So, dili pwedeng i-compromise niya ang iyahang gitawag og magsige pagka-emperador sa minority lang ang mga grupo. Pero hinunua na ay pagkompromiso sa iyahang gitawag part kanuman kay iyahang gitolerate ang Kristyanismo at that time na kaniab to illegal na himong legal. Mabot na pagka 313 nagpagawas og edict or balaod or decree si Emperor Constantino with Emperor Licinius itolerate ang practice sa mga Kristiyano or itolerate ang ilahang gitawag og religion sa gitawag og Roman Empire. Mao man na. So buti pasabot kini atong higala nga pastoy tawag ana nagbuot-buot. Naghimo og iyahang kaugalingong story. Dili pwede. And lastly, mga sir og tawag ining mga ma'am, sa panahon sa gitawag og mga Kristiyano at that time, dili ang Kristyanismo ang nagkompromise. Nganong dili man ang Kristyanismo ang nagkompromise, kinahila man nila ang emperador. O kung nato ang tan-awon ang history from Constantine, naabot kang Emperor Theodosius, ang mga around 381. So, pag abot ni Emperor Theodosius, dili lang kay ingon nga simpleng nahila lang, kay sa panahon ni Emperor Constantino, wala man niya gi-declare ang Kristyanismo isip tawag ng state religion sa Roman Empire. Na amang gihapon coexisted man gihapon with the pagans, mga pagano. Pero iyang gitolerate ang Kristyanismo. Pag abot ni Emperor Theodosius, gi-abolish ang tawag ining pagan religion, gi-acknowledge, gi-recognize, at the same time gi-declare as official religion ang gitawag og Kristyanismo sa iyahang gitawag og panahon. So buti pasabot, dili ang Kristyanismo mo ini-compromise. Kung dili ang Rome ang ni-compromise, gidawat ang Kristyanismo isip usa ka official religion sa whole Roman Empire. Unsa man ang faith sa Kristyanismo, nagtuo kang Kristo nga Dios. Gidawat ang pagtuo from the apostles, kimo man na ang declaration ni Emperor Theodosius. Nga kining moong pagtuuha gidawat gikan sa Prince of the Apostles nga si Saint Peter. So diha palang daan, palso na. Nanuman kay suksok man nila lang adlaw ipapahulay. Pagbasa lang magtama ang kasaysayan, ay tuo aning tawag ining pastuyan nga kabalo man tang bakakon. Ilaron ta. Giilad ta. Sa sistema ni pastoy, giilad ang gitawag og mga tao aron patuuhon sa iyahang bakak. So mga dita pa ilad kay available man ang mga references sa internet, wawat mga libro, na pwede man ta mag-research sa internet. Dili kay tuo lang ta ng chismis sa pastoy, di pa gid magkalimaw. Again, falsus in unos, falsus in omnibus. Sayop gani ka sa usa, sayop na gyud na. Tanan ang imuhang presentation. Unya ang pastoy nato nga ato ang gineksyonan karon, di lagi usa ka sayop, daghang sayop ang iyahang gitong presentation. Unya mo tuo pa mo. And remember, ang bakak di na mohatod sa kaluwasan. And kabalot na kinsay amahan sa bakak. Ang amahan sa bakak maong yawa. Ug sigurado ko kung motuo mo aning pastoyan ni, sigurado gyud maimpierno. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also,
sa ating po mga channels. Sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin: Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano de Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo, dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.